wala. Ako ka dyan ay. Wala yun sa ang Naol. ina. Wow, mi. Kunan. Ayo. Kunan. Tignan niyo. Kuha pa ko sila. Dapat. Ayun na ba? Magbato na. Enggak, ulan non. Basta yung ulan yun. Pagdala ng lalong membukan. Nga nga ato dahil. Dako ba to? Nga. Ayaw! Ayaw! Lah, ulan. Ah. Taon ta. Uy, dilis, kahit yapos lalong ba? Laro kang pagulo ka. Jared, ayaw, tingin ko kami Kyle ba? Ano yan eh? Ilan yun ako ano siya? Tunggan kayo. Ay, no, natawag. Ipangatakaan ang bitse, no?